Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Yako Suko, The Promise. Bay, kung may dautang may tabog ani sa among lakaw karon ni Ma'am Natsumi, bay. Pangita adyo ko ha. Ipahilaw na adyo ko ha. Ay pagsugot nga tangagon kong iro. Undangan ang binuang Erning. Ayaw pagtungasin yung sabot sa hapon karon. Tina ko mahimong maatas bay lando. Wala ko lang mahimo ini. Gawas sa pag-atubang lang ni kamatayan. Nayabag naman tingali ka. Nayabag niyo ka. Mura naman noong kang nanugon diha. Sa pamanay kong ibuhat bay. Basta mao na to ha. Kung baan gani kag bayo din apasa lang mi ha. Oh, manay mong ruta oh. Ako nang isuwat sa papel. Hoy Erning, balibari na lang lagi ang hapon. Di man taong ka bodyguard. Uy, suman ka. Suman, kamao ka mo pabuto ng armas. Dili. Nasamot. Hikog man ang imoy. In the name of love. Ako ni buhaton. Sige. Sayonara, my friend. Amaw ni man tingali ni si Erning. Uy, Ma'am, nako ta? O, Erning. Unya, unsa naman? Oh, niya. Taguin ning armas nga gipadani pero lang ma'am. Gitagaan ka niyag armas? Wa gid ay siya huna-huna nga mupuli nimo? Aw, mo ni ginaingon nga saom na tayo ni ma'am. Saom nga kahit magilog kasing-kasing si Berlando. Sige na lang, uy. Sige, malakaw na lang ta. Unya, mao ni atong ruta mama. Mao itong subayon. Kay mao ba ni ang gibili na ko ni Berlando. Sige. Mangita una taga kakanaan nato. Unya, moadto na taan ang dapit nga gibutangan nimo sa imong mga kaila. Yes ma'am. O, isa man. Pasakitan gyud taan ang imong mga kasabot. Aw dili ba mo Kutob na sila sa sigas-sigas lang mata. Ikaw, paduk-hadlok sab ka. Kay mukalit yung abot si Berlando. Mabuking ta nga, nagdrama lang ta. Sige. Larga na ta. Okay ma'am. Gikulbaan man ko, Erning. Ako sa ma'am, pero bungal na sa tong gimong drama karon. Oh, smile lagi ka ma'am. Ambot pa, Erning. Pero, bisan mal dito na si Rolando, dili man gyud mo mudot sa bukog ang akong talagot niya. Kaya di ba gina siya maldito nga maldito, gid ma'am? Na maldito lang siya kay desperado siya. Rolando, ikaw ba ka nang nagpaso-paso diya sa wanan? o tiyo. Nga nung wa ka man mahimutan? Ambot ba tiyo? Ikulbaan magyug ko sa lakaw ni Erning. Kung gikulbaan ka, apasa. Unsa? Usahay ang mga kakulbag kabalisa nga atong bation. Doon na ni kahulugan sa umaabot, Rolando. Busa, kinahanglang ato ning paminawon. Pero tiyo, amaw mong gining tawana? Usa ba kay nasuol siyang nga nagbadiga naman noon siya sa hapon? Dahil kinahanglang nagitingali siya o kwarta. Tonto siya. Yo, magpanginoon ako sa baybayon. Kung gikulbaan ka gyud, apasa si Natsume. Lamay masadi ang pagkaon din no? Ulang, ganahan sa beauty ay kayo kag mukaon og Pinoy nga pagkaon, ma'am, no? Ay, oo, uy. Naanad ko ini kay magluto magit si mama o Pinoy nga putahe. O ba?
wag gid siya maghinapon lang yung batasan no. Sa una, pero nausab si mama. O ba? Unsa man, Erning, wala gyud ka magkabantay sa suot nga karaan ni mama sa mga kamot ni Rolando. Wa na gid oy. Nadugyo ka ang dili man siya musulti na kuno. Kung unsay unod sa bahin sa suwat nga nagisi nga tuwan niya. Aw, basig nalimot lang si Berlando sa nasuwat, ma'am. Oh, sama ka? Okay na ka? Mapadayon na ta sa atong lakaw. Sige. Manawag ko na ko ni Berlando, mama. Okay, sige. Kinahanglan may baho siya kung asan tagdapita. Kasi pa di ay magkonsensya siya. Kung dili gid siya maapas nato, nagpasabot ni na wa na gid siya pakialam sa mga tao sa iyang paligid. May ubos siya ko niya, ma'am. Kay suod ko mi. Nagsinaaray ko mi. Nga sa kalipay o sa kasakit. Mag-inunungay mi. Nah, dali ang tawag, uy. Uy. Wa na. Gikalimta na ko sa akong abay Rolando. Di na mutubag. Awaaw na madigdapita. Asa mang dapita magpaabot nato ang imong mga kasabot. Nga mo parigla kunuhay nato. Tuwa pa sa sulod barangay, ma'am. May lain pang awaaw sa unahan. Tuas na dito maghuwat. Erning, Ma'am? nagabantay ka ng nagsunod na auto nato nga kupao na? Oh, ma'am da. Marganihar mo na nagsunod na to. Basig ako ng mga ikisabot, ma'am. Ilang gipunan ako script. Inay mag-atang sila. Doon nagay magsunod na to para kulba ba? Erning, hulong, naitaw nagigda sa kalsada. Oh, uy, uy, uy. Ma'am, okay ka, ma'am? Okay na ko. Tanawa ang tao nga nagigda. Basinog naligsan ni mo. Oh, ma'am. Bay! Nung sa baga? Anong nagigla mga sa tukas kalsada? Ha? Bay! Paglayo. Uy! Bago kang apil sa drama? Sa drama? Di drama, ha? Nga naman eh. Ihapak si Erning sa tao. Hoy! Nanagihapak mo na ni mo tinuod si Erning! Dili tagagkampayra na na-actingan ni mo! Ma'am! Dagan, ma'am! Ma'am! Apil na sa ibong drama, Erning, ang mudagan ko? Jaga. Dali, ma'am! Hoy! Salpahis ka! Buhi ko! Nga naman, gipadugo mo na ni mo ang agtang ni Erning! Dagan lang, ma'am! Dagan! Kaya di na rin drama, ma'am! Hindi sila akong kasapo! Unsa? Sipat na, ma'am! Ang auto ko ba ang nanasunod ako? Bihunong! Buhi ko! Tingnan niyo siya. Ala! Ikaw ang... Ako. Boy! Kunidiyo! Boy, iko! Kinahanglang sakitan usab si Amalia. Ug ikaw ang maghatag og kasakit niya sa iyang pagkuba sa akong naong. Wa tuyo ni Mama ka masunog ka! Kung wa pa siya mabuang, dili unta ni mahitabo. Salbahe sa inahan mo. Busa ikaw ang mubayad ni ini. Unsa? Unsa na yung magikuha? Kupon ko usab ka ng naong mo. Aron labong sakitan ang imong inahan. Asido! Oh! Asido! Gubon ko ka ng naong mo! Ayaw! Ayaw maluhay ka! Ayaw! Rolando! Niyak ka! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!